Nay, baligya na nay? Oh. Baligya? Oh. Pila pod? 30. 30. Dato tanay kay init. Oh. Pila na kabok? Upat na lang nilabilin. Ah, pa magagikan na nanay. Alang-alang. Ah, diri alang-alang sa putol? Oo. Ah, man mo ni isuroy? Ah, diri ra. Mulabi. Unsa may imong gamiton na nanay ug maka mahalinan po ka? Unsa may imong gamitan sa kwarta? Ato nga bugas na kay bugas? Unsa day pangita nimo? Ano ni? Tagadlaw ka magbagos? Oo. Namahaw na ka nay? Kaon man ko. Nagkaon na ka? Oo. Ikaw ray ka bagos anay? Pila po ka adlaw nimo nung binagos? Di man ni ba abutan kung adlaw. Unya, mupalit kog silhig kay kanang gamitonon po nako sa balay. Pila man kabuk imong pao? Pwede ko maghangyo anay nay, palito na ko tanan. Pwede rag tag 25 ang isa. Ah, 25? Oh. Pakyaon man ako. Pakyaw man. Putdo na ko palit ba? Ah, pwede po. Okay ra? Basig malugi ka. Ha? Basig malugi ka. Okay ra? 25 na lang isa. Sige. Oh, basta kay muhot doon. Oh, hutdo na ko. Para di na ka magsuroy-suroy. Ha? Oh, simba pa ko. Mag? Simba. Ah, musimba pa ka? Ah, ka simba. Ah, ka na iglesia? Oo. Ah, muditso na kag simba karon? Muditso na ko. Unya, bayaran na nako. Pila man eh, sa gatos tanan. Ha? Upat man ni kasilhig. Ay, lima man na di ay. Lima man eh. Unya, pila man na tanan? 125. Oh. 120 na lang nay. 120 ra man akong kwarta. 120? Oh. Pwede ra? Nakoy kwarta dire 120. Ala, sige. Okay ra? Okay. Sige na, salamat. Sakit imong tiil og lakaw-lakaw. Taon po nun. Taon. Pangayoon na po na ako ng sako nimo. Ibayaran sa nako kay basik musimba para pagka. Ana, wa mo koy sukli. Na, di di mapakyaw na ka mo kasi silyo de. Ang tinuod ani nay. Gisulayan ra kana kog hangyo. Para sa imuha ning 1,000 nay. Ang tinuod dili ko mopalit og silig. Kini para sa imuha ni. Kanang silig imuha na lang na. Imuha na na. Pahalipay nako sa imong kamayo ha. Salamat. Salamat sa Ginoo, musimba mo ka karon. Oo. Salamat sa Ginoo ha. Oo. May kanang silhig dili lang ako nakuhaon, amo ko silhig sa balay. Oo. Bugas. Taon po naman ay. Kaloy pila na edad mo nay? Buwang na ko, kay sinta na di ay ko. Sinta unya nagsuroy-suroy pa ka ana. Makatabang na nang 1,000 nay, gamay ra man gina siya nay, pero pahalipay lang ako nimo kay imo mo kong gipahangyo. Magamit pa na nimo, mabalikya pa nimo na ha. Oh, para madug may na lang madugang-dugang sa imo ha. Yampo gyud sa Ginoo nga pasalamat nga nagkita ta karon dere. Ampo lang ko na. Kapalit na kag bugas ana, sudan. Oh, salamat ako dog. Atong ikot og balik. Pasensya na nay nga nadisturbo ka nako nay. Okay ra? Ay, sige lang. Nadisturbo ka nako, naistorya ka nako, nalangay ka. Okay ra? Salamat. Salamat sa Ginoo nay kay naa koy mga grasya nga gihatag sa Ginoo. Mo nang i-share nako nay uban nay ba. Unsay tuod pangalan mo nay? Ulita Rebosura. Taga diri sa alang-alang putol? Oo. Taw naluoy mo kay kunin mo nay. Makapalit kay sudan ha. Wala gyud ko sudan sa balay. Nayo may nalan niyo mapuno puno og palit sudan nay ha. Oo. Mapagayon ko nga naluoy kita sa kuha. Oh, maluoy ko nay basta mga tiguang bitaw nay kay akong nanay pareha na pud nimo edad. Oo. Maluoy ko ba? Amping por mi nay, amping. Kaluoyan ko sa Ginoo mag-guide mo to taon ka man. Salamat kay nay, salamat kayo. Tabangan ko nimo. Mo dito na ka simbahan?